Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan? Hindi ay may karon sa dagat nangaligo kay Diop. Salamat kay inyo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Og karon atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, mga asoy ni Kuya Gulyat. Salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-listeners. Thank you kayo. Diara dali kayo mga ligo ta mga ka-listeners, mga ka-DJ. Diyan nagmulhumol ko diri sa dagat. Daghan siya nga ligo. Salamat kayo sa inyong kanunayong pagpaminaw. Masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya niadtong karang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pag yun? Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay Mutuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Halo mga bata! Kumusta ka mong tanan? Oy, ay. Uy, Kuya Ricky. Ako lang kaya Kuya Ricky. Naka-i-greet niya. Kalau ko paibaw ko yung Gulyat. Oo nga, unsa man? May varieties yun to sa agpangi kalatraba ni Kuya. Oh, maayok, uy. Karong August 17, 2024. Oh. Sa alumni ni Turo aming turo sa alumni. Sa alumni. Doon sa akong eskwelahan. Nya, ubusin sa pagparikamot ni Imo na alma mater. Ha? Ano ang eskwela na? Hindi na ka eskwela, Duge? Ano to ko? Di ay ba? O niya? Wala siya, ubusin sa pagparikamot ni Kapitan Lani Ramas. Okay, Karong August Kapitan. 17, doon ay varieties yun. Okay, Kapitan Lani Ramas. Magkita niyo di ha. O niya, adlaw baro Sabado mga bata, Pizza City sa Agosto. Oo, niya, kuan, kining, magkita-kita rito. O, dili para Pizza di City. Pizza G's pa deron. Sunod pang Pizza di City. Magkita-kita tayo nyo sa uugma, anak namin sa Subang Dako, sa ilang kapo na, ha. Magkita tayo diya sa drama ka Langit Ka Kilat Ko. Di ako ba, ako lang yung ipaibaw ninyo. Kay basta Pizza 14, ato tas panganan. Oh, niya Pizza di City, ato tas sa ilahang Sir Aldong, sa Pizza 24 sa ilang Kapitan Nestor Diaz Lama Konsolasyon, sa Pizza 25 ato ta sa ilang Kunsihal Amay-amay. Ilang Kapitan ini. Okay mga bata, mga kasama, aniya kita katapos ang sumpay sa kung aso ninyo ng simanahon nga naguluhan. Ito'y Netisoy! Hi, Mom. Hi, Dad. Ranila. Doon na kay Kuyo? Ranila,
Kinsa na yung kuyog mo, ha? Hello, Mr. Santiago. Oh, ikaw! Dad? Daddy, are you okay? Nakaila ka niya, Santiago? Yes, sir. Ano gitutukan ko ni Mugsama niya na, sir? Nagkita na ba ta before? Maybe, sir. Maybe. Maybe. Excuse me. Dad, kadiyot lang. Ipaila-ila ako ni mo si Pretty Boy, akong boyfriend. Your boyfriend? Yes, madam. I'm Pretty Boy. Boyfriend ni Ranila. Knock-knock, Mr. Santiago. Sa animal, BSI. Bagag sa ilong. Kinsang nagpatay nila, ha? May nasayod, boss. Animal. Ah! Boss, at least sure ginupangita nga itong mga sinukulan. Wa mo'y mga gamit, Miguel. Baya, di mo mo kag Migilaw sa lapok, Miguel. Pila na kabuhan mo nga sigig pangita kang tudlo, pero wa ginyo makita eh. Animal, waminal. Sa sunod simana, makikita na kanato si Congressman. Ug dili nato mada ang mga diamonds, manghandam na lang ta sayang buhaton kanato. Pero, unahon ko kamus pagpatay kung dili ninyo makitaan si tudlo. Naana sa City Soy. Nagkanta-kanta samtang nakisulti niya ng iyang itoy nga si Blackie. Malipayon kayo siya. Mao ka na ang akong plano. Um. Hotdon ko na silang tanan. Unsay? Makabaos na ko sila gibuhat ako. Patyon ko silang tanan. Dili. Dili. Tisoy! Nay? Tisoy! Nanay! Sa ang pagpatay, Tisoy. Dakong sa ka na. Nanay! Mga bangis silang tanan. Mga hayop sila. Busa, angay lang nga mamatay sila. Pero anak, doon ay tinugyanan sa balaod nga maoy mahukom kanila. Og doon ay Diyos nga maoy lamang ang angayang mukuha sa ilang kinabuhi. Og dili ikaw. Nanay! Ila kong gipatay. Tisoy! Mga hangol sila, nanay. Mupatay lang silang mga inosenteng mga tao tungod sa ilang kahangol sa kwarta. Kwarta ug diamonds, nanay. Tisoy! Nanay. Ano ito'ng pagpatay doon? Nanay, ayaw paghilak. Kaya nga ko patyon. Ang mga tao ramansad nga dunid akong sa nako. O gani, lakip gani ang akong kaugalingong suod nga higala nga si Tudlo. Nangahas pa gani sa pagpatay ka nako. Tungod lang niya ng mga bahandi nga naa sa atas sa kis. Maong, kipatay ko siya. Ang buot mo kipasabot nga. Kada si Tudlo, patay na kada siya. Oo, nanay. Oo, nanay. Pero gihatagan ako siya og laing kinabuhi nga abnormal. Kay lab mangyapon ako si Tudlo, nanay. Salamat, Brad Tisoy. Maudi ay nga luspat kayong nang si Tudlo. Kay patay na di ay siya. Buhi na siya, nanay. Pero murag patay. Nanay, panahon na nga panimaslan ko silang tanan. Mauna kini panahon na aron magbayad sila silang sa kanako, nanay. Tisoy! Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Ano yung sumpay mga bata, mga kasama, oh. Paminawan ninyo! BSI. Pangag sa ilong. Way nahimo ang akong mga sakop.
Lakip ang akong mga koneksyon sa gobyerno, way nahimo. Kalapad na sa kong sa pagunahuna ko no saon. Yabadak pa na mo ang animal nga tudlo. Daddy, Oh, nainom mas na ka, Dad. gamay lang. Ang katog. Okay. Dad, ugma ba, nang-invite og dinner ang akong boyfriend, si Pretty Boy? Katong Yes, Dad. Ni-propose na siya nako, Dad. Look. diamond ring. Yes, Dad. And I'm so happy. Nakita na gid ako ang lalaki nga tinuod nga magmahal nako. Nakaila ka na ba gyud sa hingpitan ng tawana? Dili pa kaayo, Dad, pero na-feel na ko nga love kaayo ko niya. And I'm sure nga siya na gid ang akong pakaslan, Daddy. Ranila. Bisay. Mangyag sa ilong. Salamat sa imong invitasyon, Pretty Boy. Salamat sab nga nagkatapo kita. Ang umabot kong pamilya. Cheers! Cheers, cheers. Cheers. Cheers! Malipayon kay kong ha. Nga magkasal na gyud ang akong anak. Sa labing daling panahon, gusto ko nga makasal na kaming duha ni Ranila. O humanon niya sa among kasal, doon na ko'y dakong sorpresa nimo, Sir Santiago. Mahimuot ko si mong katawa. Unique. Sumundan na kong surprise. B.S.I. Manya. Mura og naghinam-hinam ko ng maong dakong surprise, ha? Moabot ka na sa labing daling panahon, Sir Santiago. Behave, Blackie. Ito'y ni Pretty Boy. Nainig tinanawan ako. Isukay siya. SBI. Unsay SBI? Sa bangag ilong. May problema ba, Mr. Santiago? Kadiyot lang, ha? Hello? Sa? No! Dad? Dili! May problema ba, Mr. Santiago? Animal? Ganong nahitabo man ni Miguel? Boss, ubay-ubay na sa tumasakop ang ipagpatay. Grabe ang ginangatan na, boss. Muras lagi pang salvage. BSI. Bangag sa ilong. Kinahanglan ka bayran sa animal. Kining iyang gibuhat sa itong mga sakop. Sa dili pa moabot ang kasal ni Ranila. Oh, magpakasal na si Ranila, Boss Santiago. Kinsa ang lalaki ang pakasal ni Mao Ranila, Boss Santiago? Ha? Kinsa? Oh, Uy. ito'y. Uy. Nak! Kinsa ka? Ano nagkasuod ka din sa opisina? Kinsa ka? Who? Bangag sa ilong. Buang materialiyat! Miguel! Bangag sa ilong! Animal! Nalimot ka na ba nako, Mr. Santiago? Oh, ikaw! O, ako. SBI. Sa bangag ilong. Ako gyud ang imong gipatay nga pamanhunon sa imong pinanggang anak. Oh. Uy. Dili. Patay! Patay ka na! Oo! Patay na ko. Gipatay nimo og sa imong mga sakop. Pero swerte pa. Kay dunay usak ka nilalang nga nagpahuwam ka nako sa iyang kinabuhi aron makabawas ko ninyo. Bayran mo ang imong mga sa nga nahimo ka nako, Mr. Santiago. Bayran mo'g mahal! Aha? Paluoy ka! Ayaw! Ako na imong kalag! Ako na imong kalag! Ayaw! Nak!
Thank you. Thank you, Ma'am, Dad. Thank you kaayo. Oh, Ranila, I'm so happy. Kami ni Dad ni mo. Dili ba Santiago? Tiago, tingog, uy. I'm so happy, Ranela. Dad, naunsa ka, Dad? Smile sa bao ang tawag ni Ana. Ay, hoy, giasa mo ko kunin mo. Because I love you, mahal. I love you too, Tisoy. Mabuhi ang bagong kasal. Maboy! Unsa man yun, day ka? Bata o itoy? Itoy ko nang... Ang anghel nga ito'y ni Tisoy. Unsa? Ang butan nga bata, malipay ng tulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Kung dini mga bata, mga kasama natapos kung aso ninyo yung siblaw ng anaguluan. Ito ini Tisoy, dini lang sa mga aso ini Kuya Gulyat kinitinan sinuwat ni Ate Martes Parba Alboris. O dini director sa datos Ate Martes. Ang atong writer ani si Inday Matit Kamudlan. Ngunya ang atong spinner si Kuya Joel Bin, si soundman Mr. Ricky Bangis Gari. Recording audio editor Kuya Ariel Mangkaw ang tagiya sa King Building and Rock Installation ug si Dodong Lloyd Gabiana. Kinitanan dalit ka na to sa Araman Drama. Malipay ng tulang.